Sa Mandaue City, 11 ka mga tao ang naangol sa disgrasya nga naglambigit sa usa ka ambulansya. Kuha kini sa CCTV sa command center sa iskina Uwano Avenue ug CD Seno Street. Makita ang ambulansya nga kusog nga nagpadagan miigo sa pick-up nga go signal sab ni atong higayuna. Sa kakusog sa impact natuyok ang mga sakyanan, ang pick-up na igo pa sa usa ka PUJ. Dunay kargang pasyente ang ambulansya alang unta sa scheduled treatment sa ospital. Sa bahin sa team gipadayag ni Operations Head Arnold Maligon nga bukas ang ilang opisina sa mga refresher course kabahin sa pagmaneho sa mga emergency ug rescue responders. Ang pagmaneho sa ambulansya mag-agad sab sa pasaherong pasyente nga nanginahanglan nga maatiman dayon sa tambalanan. Diary mo bitaw. Nga maybe mapatawag attention sa mga driver sa barangay nga nagdaog ambulance. Not ambulance sa fire trucks at sa mga barangay. Kibaw ko nga naanan sa mga training and seminars regarding how to handle pag-transport pasyente depende sa level sa pasyente.